Hello, maayong hapon sa tanan, maayong hapon sa atong mga igsuon sa DepEd Lanao del Norte. Thank you for participating in this activity. Actually, kini nga activity ato ning himo because of the different need nga ato nakita karon sa ato mga teachers. Especially this time kinahanglan ta mo himog mga learning materials, and then part of those in creating those learning materials nang ginahanglan ta og mga tool. Now, one of our teacher here in Lanao del Norte, Sir Edward Taruc, shared to us some of the video tutorial nga iya na-create, and then one of that kining Balabolka. This Balabolka mo ni siya ang gigamit, nakandak nato ning training katong sa DICT nga activity, ah, para mahatagan og training ang atong mga teachers how to create, how to convert katong text, mga characters into a material, audio material para atong magamit sa atong mga presentation. Now, some of our teachers maybe kanabang dili kay siya maulaw pa mo present siyang kagalingon, nga live makita siya video, or maybe maulaw siya nga mo istorya. So ang atong gihimo ni atong gikuan si Sir gitap nato si Sir Edward Tarok para mo create sa video audio, parang tutorial in using how to use this Balabolka. And also after this Balabolka, ato pong i-discuss how to how to maximize Microsoft Teams kining especially this coming August 24 pag start na nato sa ato ang klase. Some of our teachers online ang ilang gihimo, and then we need tool para maka-create a virtual classroom. And then remember, our students, our pupils, wala ni sila mga account. So how to use MS Teams para makasulod ang atong mga bata bisan walay mga account, either na account or wala, no, para magamit nila ang MS Teams. Microsoft Teams para sa DepEd kwanta libre ta ani kay naatay license aning Microsoft Teams. Okay? So siguro ato nang sugdan. Mayong hapon, Sir Edward. Kadyot sir ha. Mayong hapon, sir. Good afternoon, Sir Edward. Sir, kumusta, sir? Yes, okay ra sir. Okay. So, sir, atong i-discuss karon kining kuan katong imong gihimo nga video, no? Atong tan-awon tong video, and then this time while atong i-play ang video, imong i-discuss what are the commands used para ani nga video. Giunsa nimo paggamit ang Balabolka, and then those commands nga imong gigamit para maka-create ka og kanang output audio materials from the katong from text, no, convert into an audio material. So ato nang sugdan, sir. Okay sir. Okay, I Standby hope ang mode atong lang mga ko. participants, ang atong mga viewers karon sila naka-open sila, naka-tanaw sila, kay useful kaining atong i-introduce atong i-discuss karon para at least namoy magamit sa inyong mga learning materials, especially katong mga audio na need og mga audio. So, sir, mo ni ang ato ang kuan, di ba? Mao ni ang katong video nato, no? So ato ni siyang i-play, and then while playing, sulti ko asa nga part nga naa kay ang applying nga mga command kay atong i-post para imong i-discuss. And then maybe you can also share to us kung giunsa to nimo, no? Pwede nimo ma-share to us ang mga code or mga command kung naamang ganing yun sa nimo pag-apply katong kuan yun sa yung paggamit ang Balabolka. Okay, sir? Okay, Okay sir. let's try. Hello everyone, I am Edward Taruc from Sergio P. Sorojales Junior National High School. Okay, today I'm going to share with you how to create
an audio using a software. Before that, please subscribe to my YouTube channel for more updates and videos. Okay, now let's get started. First thing to do is you have to install um, software. Now go to cross-plus-a.com/balabolka. Sir, usay website ana, sir? Website, sir, is, let me check that one. Wait, sir, ha. Ang website is cross-plus-a.com Okay. slash balabolka.htm. Pwede na nimo kuan sir, katong biton sa live streaming sir, pwede nimo ma-chat didto sir ug unsa ang exact nga kuan sir, exact nga Okay, sir. link so that our participants maka-follow sila. And then also sir, what are the requirements? Unsay mga requirements? Do they need to have a very high-end computer or naay kuan lang? Minimal lang ang mga kuan Uh, requirements. sa Balabolka, minimal requirements lang siya, sir. But since ato man siyang i-edit dito sa movie video editor, so it needs a higher laptop like Core i3 and above, and also 4 gigabytes and above the memory. Okay. And then how about the kuan sir? Office application. No, operating system. Windows, Windows ba siya? Pwede ba siya sa Windows? Pwede ba siya sa Mac or any other operating system? Yes, sa Balabolka, I don't know if pwede siya sa Mac, sir, kay wala siya gi-state diri nga separate to Windows and Mac. Okay. Isa So lang siya ka kuan, sa as of now installer. sir, sa imo nakita, kuan lang siya no? Ay ano lang siya, operating requirements niya, sir, is Microsoft XP, Vista, Windows 7, Windows 8, and Windows 10. Wala siya, di siya Walay sa pwede Mac. sa Mac. Okay. So friends, ang Balabolka based sa gisulti ni sir, based sa site, applicable lang siya sa mga Windows application, Windows operating system, no? From XP pataas. So, na paste na nimo sir dito sa kuan, ang link. Okay, ako i-paste, sir. Okay, na-paste na, sir. Okay, thank you sir. So, mo continue ta. Okay, sir. .htm. Now, after that, click on download Balabolka. To find the link of the Balabolka software, click the link below, and on my YouTube video, link found in the description. Just Ay, dili siya click it ma-concert, and di then siya makita download the dito sa... software, and you are good to go. After clicking the Mm, download Balabolka, sa open chat. it, I-hide siya, sir, and ang then link. extract. After I-hide siya ang extracting, link. I-kuan lang Oo. siya sir, right-click, ibutangin lang siya run as og apostrophe. administrator, and click yes. Okay, sige, sir. So choose English. Next, next, next. Create a pin to Okay, taskbar, edit lang kay and naglubat next. ako kuan. So while waiting in that, so we are going to use a software for creating an audio in your class. Okay, while waiting on that, okay, launch Balabolka. Now our software is good to go. Okay, so everything that you want to be read, we're going to add it here. Since I have here a module, so I'm going to add. Let me just give you some example. Okay, let's have this one. Quarter 1, module 1. Okay. So, sir, mangutana ko sir, ang imong gigamit karon nga kuan, gigamit ni imong nga module, ang actual na ni nga module nato, no? Yes, sir, ang actual na nga module. So, makarelate gyud ato mga kauban ani kay actual naman ni siyang Going to add the content. Let's add this.
as you have observed. So let's try this one. So since you don't want to consider, say for example, this, let's try. Okay, we don't want to connect one. Okay, let's move on to the next line so that there will be a pause after a number. Let's listen. Okay, that is too fast, so we are going to make it slow, like -2 would be okay. Let's try to listen. Okay, we want it to move on to the next line. So if there should be a pause, then move it to the next line. Okay, and this. So, sir, every time nga gusto nimo i-post ang kuan, kinahanglan da ito sa ubos. Next line siya. Yes, sir. So, Na next line sa menu. That is on so, the next line of the menu. then, Then, how about sir kung ang akong gusto nga ipa-convert into a audio material, usa siya ka paragraph. So, I need to cut them. Putol-putulon yes, sir, ako siya. para bitaw. Yes, no, pwede sa dyan, sir. Basta naala siya period, mohunong siya at least 3 seconds. Hmm. So ang pinaka main dako rule dira is the period, comma, punctuation mark, question mark. So pinaka-importante na siya kay dira mag-base ang pagbasa ni computer. Okay, So so if gusto ka nga mo hunong siya dira, butangan lang nimo og comma. comma So that or one. period, no? Or kung gusto ka mohunong siya dira dapita, you have to move it to the next line. Hmm. I-enter lang nimo siya para next line. Okay, okay. Sige. So, sige padayon ta sir. One. So let's move it to the next line. And this one. Okay, then let's move next. So we want to add the general instructions. Okay, let's add the general instructions. Let's have this general instructions. Okay, okay, general instruction. Okay, listen. Okay, we have already that one. Okay, let's move on to next. Okay, let's just leave to that one as an example. Let's have this one. Okay, and then let's get back to this. Okay, this activity. Let's try this. This one. Okay, now let's have this one. That one. Next. Okay, let's have an activity. Guess the title of the song. Okay, we wanted to move to next. Okay, number one. So let's write it so that you will read number one. So number one, period. And then, so we are going to play a music here. So just leave it. And let's move on to this one. Number two. Okay, let's have this one. Number four. Number two. Three. And here, I'm going to say, guess the title of the song. Guess the title of the song. Guess the title of the song. And this 1, 2,
never mind, guess the title of the song. Now let's have this question. Just answer yes or no. Let's move on. Answer the following question. Let's have this one. Answer the following questions. Okay, now just answer yes or no. So with this, we are going to ask the questions and then make it yes or no, so that there should be a pause. So let's put it a comma. Let's try. Okay, so if you don't want to add a comma on it, Hello, sir. Ako naobserbahan, sir, ba, every time nga kuan, kung gusto din nimo nga ipabasa, example katong kaganina, question number 1, instead nga type lang dito 1, you need to type the word nga number 1 para mabasa gini, no? So dili lang kay yes mo sir. butang lang ka og 1 and then ang pagbasa niya adto dili na number 1 kundi 1 na lang yun, no? Yes sir. Oh, so Kung kumplituhon gyud siya. yes, kompletuhan gyud siya kung Okay. unsa imong gusto yung istorya, mo imong i-write. Okay. And then, sir, every time nga imong ipabasa, example, gusto na ako ipabasa katong does the above song are sung in his or her open dialect, ang cursor asa na to gibutang? In his or her, so instead nga slash man to siya sir. No, yung quarter asa ibutang. Ah, Dito nimo siya ibutang, i-click. Kung gusto nimo siya dito magsugod siya og basa. okay. So, kung gusto ko magsugod siya basa din higi sa first character, so ang cursor before sa character now. And then i-click Yes. na to ang kanang play, murag play Play. nga icon sa taas. So para Yes, mo just for sugod na siya. kuha na siya sir sa pag-test lang nimo. But Pag-test lang. kung i-save na nimo, the whole katong kuan mo iyahang basahon Okay. from the start. So ang Kung mag-test pag-test lang lang ka, nimo atong play nga kung icon. asa siya, yes, i-point lang nimo dito ang cursor, so nag-blink-blink na yon, imo lang din siya i-play para dito siya sugod magbasa. Okay. Sir, how about this one, sir, sa ibabaw? Kining na rate, pitch, na volume. Ang volume, of course. Kining sa rate, kung sa may ning rate, sir? Ang rate sir is ang gipaspason og kahinayon sa pagstorya sa computer. Okay. So, makontrol na to, no? Control na to. So, for example, sa 0 lang siya. So, meaning, normal lang siya. And then, pero murag paspas sa imo, ha? Then, ang bata, murag di siya kadali ka catch up. So, imo lang siyang pahinayan. So, I-negative. the smaller the number, mo na pinakahinay. Yes, sir. Okay. Dayon, kung pa-higher na ka, it means paspas na siya. Paspas na po siya. Okay. So, padayon ta, sir. Dayon, ang pitch is pitch. ang high, that one, the measurement, yung ang tingog pitch niya. niya. Ang pitch niya, no? Kung sa kalagting, sa kabaho, no? Na. Okay. Yes, sir. Ating play. We will try. Okay, so fast. So if there is a big yes or no, let's try. So let's put it a period in it. Okay. Okay, let's try to move on to the next one, and then this one. So we will add it here and here. Okay, now let's try to save this one. So we're done with it. Number 2, guess the title. Let's try this one. Okay, so let's have that one. So this, we are going to insert the music there so that they are going to guess the title of the song. So let's try to save this one. I think we have saved this. Okay, so let's try to save this, boys. Okay, what we're going to do is go to File. Let's try Save As first. Okay, let's just this one, Script, Audio. Okay, and the next one,
we are going to file, save audio file. Okay, let's have this save quarter module 1 skip 1. Okay, let's try. Hello sir. Unsay audio format sa pag-save nato? MP3 siya, sir. MP3 MP3 siya. na siya. Oo, Okay. tapos na siya kailangan. Ang save as is para ma-edit pa nimo next if ever Mm. save sa nimo tong imong ipang-arrange nga mga words para if ever naka-changes, ma-edit na nimo dayon. Tapos lahi pod tong i-convert na to nimo siya into audio. So naa na pod to din na. So kung moingon lang kog save as, meaning wala I-save pa lang sa nimo. i-save lang sa to nimo. Wa pa to yung final Yes, na, sir. no? So dili Wala pa. pa wa pa kay output nga audio materials. Wala pa, Ang sir. raw pa gito niya. Okay, sige. Pero okay, now we're going to use MovaV to edit the audio. Okay, add the files here to this quarter 1 module 1. Let's try to edit. Let's try to play. Okay, now we're going to add a music here. Okay, let's find that one. So number 1 music is Bahay Kobo. Let's go to youtube.com. And then we're going to find Bahay Kubo. Okay, let's choose this one. So this time sir, ang imong gihimo na karon ani is to add this audio materials dito na sa video na mismo or sa man. Kini imo karon Para gi-present kuan ni siya no, katunan ning learning materials, complete learning material. Then i-attach nimo ang audio material nga imong gi-convert from Balabolka. yes, sir. Tapos kung if ever na ako yung mga ipangdungag nga mga audio, so dito na lang din ko sa MovaV, ako siyang ipang-arrange na din dito. Bali, dira sa MovaV, sir, mo na ang final result, which is the Okay. final flow of the class. Class no. So meaning ang ato ang Balabolka, ang purpose lang nato adto is to convert The voice. text Yes, sir. materials into a audio material. Yes, sir. Okay. So pwede ra po mo siya i-cut-cut dito sa panalitan sa Balabolka. Dito ka sa What I Know. Imo siyang magwala ka og audio clips for What I Know. Then imo lang siya din i-save. Tapos para dito na din sa MovaV, imo na din siya ipang-connect, ipang-arrange na din nimo sa sir. Or kung unsa imong idungag, dira na din ka mag-extend sa time, i-move nimo so that if ever na magkuan siya 3 seconds or 5 seconds or 5 minutes, mag-move lang ka sir. Wala siyang i-arrange sa time. Pwede ra nimo ma-arrange no. Atong tanawon ang kuan. So basin og naay mga question ang ato ang mga kauban, ang atong mga kauban sa kuan, deep ed no. If you have some question, please comment lang dinhi sa chat box ha para matubag nato ang inyong mga query. So balik ta sir. So kaganina atong gi-discuss ang katong kuan, atong gi-discuss ang katong Balabolka no. Now this time after creating the audio materials from the text file, ato na po ni siyang i-apply dito sa ato na siyang i-add, i-embed na to dito siya sa MovaV, which is the application nga imong ginagamit for video editing no. So nasayop data sa title nato instead nga Balabolka lang, including na din nato ang MovaV. So ato lang siguro po itong i-tackle ang MovaV para ma-discuss po nato yun sa nimo paggamit ang MovaV. What are the controls, what are the different commands na imong gi-apply para maka-create ka og complete nga learning materials na. Okay, sir. But before we go to MovaV, sir, let me just discuss some sa Balabolka. Now, we can also choose female voice. Nara dito sa command, that is a voice. Dito sa Balabolka, narito yung voice, and then submenu, voice. Then you can choose Microsoft Zira Desktop.
kung gusto ka female ang tingog sa computer. computer. So, sir, pwede nimo ma-share sa ato, sir, ug unsay giun sa asa na pangitaon, sir? Okay, sir, ako is share screen. Okay, this one. Makita na akong screen, sir. Wala pa, sir. Abot na lang nato gamay. Share screen. Nag-echo ang imuhang kuan karon, sir. Nag-echo ang imuhang siguro ang katong sa YouTube na. Ako sa i-adjust ang kuan, sir. Gusto Okay. mo. Wala pa ni display, sir. Wait, sir. Ako na sa i-close screen, tapos share again. Balabolka. Dili siya makita, sir. Wala pa. Unsa imong gigamit? Screen or Katulong ko, desktop na lang akong sige, i-share. try ko no. Desktop. Wala, may desktop nga option. Yung Daday. screen. Screen 1, desktop. Okay. This one. Okay, na sir. So asa dapita to katong atong gisgutan kaganina, sir? How to select the voice? Okay, to select the voice, let's try this one para makuan. Okay, this one. Let's paste it here. Okay, to change the voice, here voice, then sub menu voice, and then choose Microsoft Zira desktop. So, and then let's try to listen. This is the one. Wala mo dungog, sir. I-click Okay, ang well, patong sa concert katong bitang include ang system audio pag-share nimo. system audio. I-share nimo din Okay. system audio. Okay, this one. Okay, let's try. Quarter 1 Module 1. Musical characteristics of folk songs of the Luzon, Lowlands. How about that one, sir? Nadungog na, sir. Oh, yes. So, Okay, babae na so siya. that is the female voice na siya. Oo. So, kung these ones are rate, you have to adjust it once gipaspason sa iyang pagstorya and pitch. This one, if you want that one and make this one to, let's make it a 2. Let's try. Quarter 1 Module 1. Musical characteristics of folk songs of the Luzon, Lowlands. Let's say that is too fast and the pitch also is too high. So you can just make it a 0 and then make it that one to -2 or -1 so that not too fast. And then this is for play pause. Remember, this is for pause. So play Tier 1 Module 1. pause. Then if you want to click to other, you can't you can click. So maybe maka-observe ka nga naghang. So you have to click stop first. Stop, and then now you can click the text. Okay, after playing, you have to click Quarter stop. 1. Okay, that's only I can answer, and everything is na-discuss naman to. Okay, How to sige. save audio, how to save files. Okay, thank you kay sir. Salamat kay sir. And then, mo continue lang ta dito sa concert. Ato lang i-continue tong sa Movavi. Yun sa nimo pag-add ang audio materials dito sa Movavi, no? Kay Okay. para mag-guided ang atong mga teachers. Kay maybe kabalo na sila sa Balabolka kay medyo sayon ra ang Balabolka. But in adding the audio materials, embedding the audio materials to the video editor, basig na problema. So i-try na to og discuss na lang pud to siya para makita nila yun sa nimo. Okay. Atong i-play ang imuhang kuan, sir. Or maybe you can share to us. Okay, we're Live going na to lang, use sir. that one. Sir, how about i-share na Okay. lang nimo yun sa nimo asa nimo gi-add. Kay total naa naman ay imong audio material, naa naman ang video nimo sa YouTube, makita naman ni. Pwede nimo i-share sa Okay, sir. sige sir. Mag-open.
Okay, open video editor. And then create new project. So here, we're just playing the sounds. Okay. Okay, sa sound rata. Sound ka na sa Then, ubos na. taubot sa sir. Sa ubos After na. that, so mag-add kag files is click lang ni siya. This is for all the media files like sa sounds. You Oh, have to add this one, add media files, and then uh, so like for here, I'm going to add quarter one module one. Okay, this one. So like for that one. So you will just play this one. Ang important ang tools siya ang magamit nato diri is this one to trim oo. kaning gunting if you want to Gunting. cut. Mm-mm. And here ang scale if gusto ka para dali ra nimo ma-trace and for gusto sad ka nga imo siyang dali ra makit-an asa dapit ka gusto mo cut. So mo ang frequency sa tingog dira. So makita nimo asa dapit ka pwede mo putol. So imo sa Say for patingugon example, before nimo makuha, no? yan, oo. Song. Number 1. Guess the title of the song. Okay, we want to cut it here. So, para natay i-add diri sa ato siyang putlon. Then, mag-add na din ta dira. So, remember, highlighted is ma-move siya tanan. It means mo na siya naka-focus. So, if you want kanilang atong i-move, so, kana lang siya dayan. Mm-mm. Then, kung mag-add na din tag another audio, so, click lang ka, add kag media files, and then, let's go to, say for example, Bahay Kubo, add, open that one. So, mo start siya diri sa last. Okay, and then ato siyang i-cut. So, gusto nato magsugod dayon. So, check this one here, and then ato siyang i-cut, and then click that one. Remember, double click first, highlighted, kay basig ang duha ang naka-highlight. So, pag Mm-mm. right click nimo and delete, ma-delete sila ang duha. Ang duha, no? So, remember din mo siya nga ang naka-highlight nimo siya is ang katong gusto mo siya i-focus. For delete this one, and then since ang bahay kubo, then imo na siya paminawon kung asa ka dapit mo cut. So, for the stop mo Okay. cut, So kung and pag-stop cut. nimo, i-post lang nimo. Yes, Oh. post. Then Or, kung yes, i-cut i-post ni that. nimo, kung asa tong naay kining line, kining gunting na din imo i-press para makat. Yes. Okay. Kung, or, like na ko then gusto na to siya i-delete, click this one, the trash. And delete, then we want to add it here. So, i-move lang na mo na siya. Then, so musapaw siya, then we want to continue it here. So, let's play this one. So, since, para dili siya mo kusog dayon diretso ang ni-insert nga music, atong gi-insert. So, we are going to set the settings. Click this one, the audio Audio properties, properties. and feed in. Okay. Okay, kinahanglan na ang feed in para di siya mo diretso og as Oh. you can observe. So, hinahinay siya mo taas. Then, kinahanglan sa nato ang feed out para mo hinahinay siya og Mm. upwards. Okay, and then so if we are going to play that one, Title of the song. okay, so that one. So, kana lang na siya, sir. Bali, arrange na lang ka diri Mm. sa Movavi. So drag and drop na lang dayon ta, no? Yes, yes, sir. Ang kuha niya Um, is you need to identify where to cut, where to insert, no? yes, sir. And Ana na then lang din ka din. Remember nimo imong mga files, unsa yung uh, mga title uh, adto, unsa na ato mo siya ibutang. So, okay. nakaset na sa imong May question kaindaan usa asa. diri, sir. Kuha ni siya Yes. ingon si ma'am, may I ask Sir Edward, irana unta nako ang Balabolka, sir, pero i-block man sa Windows, sir. At rest daw, sir. Ah, Please help. Si Ma'am oh, Jennifer Bankil ang nangutana. yes, i-allow lang siya, ma'am. Dili man siya maka-harm sa imong computer. Okay. Maybe ang kuan Since pod ani niya, sir, kay antivirus, naatungod sa antivirus. So kini siya, yes, ma'am, uh, identified man nato akong tubagon pud ha. Identified nato ang Balabolka as a tool nato
So dili na ka angay mahadlok unless na inidagan nga program nga dili wala ka gaingon padagano nimo pero nidagan so katok questionable to. So pwede ra nimo ipadagan na siya ma'am. Continue lang na siya ma'am. Ma'am Jennifer Basta kay dito, Bankil. basta kay dito lang siya sa site gyud nag-download sir and dili sa ubang site Oo. nga link gihatag. Yes. Kay kung dito siya nag-download like for the Softonic, so nanas la i-attach nga mga Mm. laing software. Mm. Dapat dito ra sa link. Katong gihatag nga link kaganina ni Sir Edward, kato lang nga link no. Maybe ato pong If i-add ever unya diri sir dinhi sa kuan unya aning video. Atong i-add diri ang link pod ang katong link sa asa sila mag-download para makuha nila, ako na makuha lang sa mga teachers no. i-add rin sir. Oh. Ano na lang, Ako click na in lang mo my, add ani ano na unya lang sir. sa YouTube. Ako lang i-add dito Ano na sa sa, YouTube unya. Okay, makita na nila. okay. Sige, continue ta sir. Okay, sir. So, maybe na kuan ano na tubag naman nato to na kuan na nato ang unsaon ang pag-insert sa audio materials dito sa Movavi. Now, ang output ani niya sir, saon nato pag-save? Yes. Before tayo mga sa save, sir. Say for example, gusto na ito butangan og background music ang ato ang nagstorya si computer. So, we want to add background music. So, let's try this one. Wait. So while na Okay. nag-istorya, na background music, no? Butangan kung para dili boring. So, Sige, sige. if ever depende na ni teacher kung butangan ba niya og background music. Okay, let me try to add background music. Kanina lang. So, okay, and then ato siya i-background. So, imo lang siya ibutang dira. So, i-back na to siya. Okay. Now, para background lang siya, so hinay lang siya ang iyang volume sa imong background para dili siya makasapaw sa tingog. So, imong button is i-click na siya since that one is we're going to adjust the settings. So, click this one, the settings of the audio, and then adjust the volume. Okay, So, at least 5% lang. 5%. Yeah, Para dili dili lang kay siya siya mo imong sapaw, no? So, tapaw. kato Sige, for imong example, giingon at sir nga highlight, meaning kining after double clicking, ay mo gawas nga line, nga white line within ana nga yellow. kuan. Yes, Muna yes, sir. siya ang Ay, na-highlight, white no? line. Muna Yes, ang oo. highlight. Okay, Wala sige siyang sir. iron line. So, kung i-play na mo siya, so, if ever kusugan pa yapon ka, so you have to move, hinayan lang yapon mo. So, kana lang siya. Dili na ka mag-play sa volume. Okay, okay. So, Mm, siguro dako na kay next. nagtabang sa atong mga teachers. Murag same raman ang processor no sa video no. Yes, sir. Same ra ang process sa video. Ang dili na lang dayon is kato ka mag-add kag video, sumpay-sumpay dire. Okay. Text is diri sa text. So since here video audio lang ta, purely audio, so diri ra ta nag-play. Taabot. So you can add more music here, background here. So kung asa lang nimo siya gusto dito mo play, dito lang siya nimo itungon. Okay, okay sir. And then how to save sir? So first is imo lang siya i-save project as para anytime pwede ka maka-edit sa file if Okay. changes. So remember to save project as, and then after saving project as, so now you are going to convert it into a media file. So save movie as a media file, then ang naka-default niya is MP4. MP4. So since audio lang ato ang pangitaon, so we are going to click this one. Remember, Okay. you have to click this note symbol, and then since there are many different types of music extensions or file, so pwede ka Format. mag-WAV or mas format, so mas comfort saan na? Mas Common nga ginagamit. compatible ang MP3 sa mga ginagamit sa mga radio. So MP3, click MP3 and then choose the file name para kunin mo ang matrace nimo. And then, here the browse kung asa nimo siya gusto ibutang. Say for example, dito sa videos and then gusto ka diri imuhang mga audio script, dapat imo siyang
dapat i-arrange yun mo siya para easy ra nimo siya ma-trace sa imong mga file. Then Basta dira nimo siya, mawala. then select folder. So every time mag-save ka diri sa Movavi, diri na siya naka-save. Default na siya diri sa audio. Or kung gusto ka Okay. nimo i-change every time mag-save ka, so depende na nimo. You have to adjust the browse. Sa advanced, you don't have to change anymore here. So, and then click start. So after clicking start, so maybe seconds lang siya since audio raman siya. Audio naman, no? Okay, and then Okay. na siya output. You can click on it, open on it. So there is a new project. Pwede na to This i-play one. ng output na to, sir. Sige, tuloy na to, sir. Okay, let's play. Wala pa nakakuan, sir. Ang imuhang kuan. Itong sa audio nimo. System audio sharing. Okay. Okay. Ato isang stop, then balik na to play. Okay, I-appeal nimo this one. tong kuan. Uh, Quarter 1, Module 1. Musical share na, sir. characteristics of folk songs Okay of the na. Lowlands. Folk songs in the lowlands of Luzon have Spanish and other European influences. The melodic chants and indigenous instruments are created based on the materials where they lived. The concepts are based on the livelihood of the community like farming and fishery. After completing this module, you are expected to 1. Describe the musical characteristics of representative music selections from the lowlands of Luzon after listening. 2. Listen or sing a folk song from the lowlands of Luzon. 3. Appreciate the importance of musical characteristics from the lowlands of Luzon. General instruction. To achieve the set objectives of this module, follow the instructions below. Read and follow instructions carefully. Answer the pre-test before you go to the lesson proper. Jot notes and record points for clarification. Check your own answers. Compare it to the key to answer found at the end of the module. Perform the activities designed to understand the lesson. Answer the assessment to know how much you have learned in each lesson. Take the post-test after going through the entire module. In the previous lesson, we have identified the different language in the Luzon, lowlands. What are the native language used in the folk songs of Luzon, lowlands? Let's have an activity. Guess the title of the song. So, Number sir, 1. thank you kaya Guess ni the mong title i-share, of sir, the no? song. I hope makatabang ni sa itong mga kauban. So, nakita po nato ang background, okay po kayo siya, dili siya sakit sa dalunggan. Wa po siya nisapaw sa kuan, wa po siya nisapaw sa main nga kuan ba, audio, no? And then, question there is from EDC 0630 Studio Channel. Uy, nanay Studio Channel nagkuan na to, sir. Sir, kanang Okay. Movavi video editor, free or fee? Ay bayad ba kuno With o wala? Ha? With fee na siya, sir. With fee na siya. So, gibayran na mo ni sir. So, nili na siya free. Okay, dili siya So, free. since, yes, di siya free. Pero kung atong tanawon siya, ang iyang the way we use the Movavi, murag Friendly. same ra man gihapon sa other mga video editor, no? Maor man Yes, gihapon. sir. So, Dili na kayo siya complicated, not Oo. like sa Sony Vegas or sa pa din nga kuan. sayon lang kay siya gamiton. Pero mo lagi na ay bayad. Yes, So, sir. With fee siya. So, as of now, otoy question, sir. Sir Edward, salamat kay sa imuhang time, sa imuhang pag-share, sa imuhang nahimo, no? Video presentation, sa imuhang tutorial. I hope nakatabang ni sa atong mga sa atong mga teachers. And then, sir, mo continue mo discuss na pud ta. This time ako na po mo discuss katong sa MS Teams kay starting this coming August 24
mag-start ng atong activity, mag-start ng atong klase, there are some teachers nga ang ilang gihandle is kuan katong online. And then pag mag-online ta, we need to have a virtual classroom, no? And then some of us are using Google Meet, ang uban Zoom, no? Ang Google Meet ay announcement or ambot lang og mayanta og di lang tumadayon nga from October, starting September or October, dili na siya appeal sa package sa Google Apps. Kung dili to siya madayon, okay lang, padayon ta. Pero kung madayon to siya, so magka-problema na pud ta sa Google Apps, no? Another application nga pwede naman to magamit nga license ta this time ang kining MS Teams. Now, many of our teachers, ang question nila, "Sir, we don't have a naami account, but our pupils saon Manila nga wala man sila account." No? So, this time, akong i-share pud sa inyo ha. Akong i-share sa ato mga kauban ang how to use this MS Teams para maka-access ang imong mga bata, imong mga student, bisan wala sila account. Manaa sila account or walay account, pwede gihapon sila maka-access. No? So, atong i-open ang MS Teams. Akong i-share, sir, ha? Para makakita po ka, sir. Yes, sir. Okay, so mo ni ang atong MS Teams. Kita ba? Atong MS Teams. Kita nimo, sir? Yes, sir. Teams Kita na, ta. sir. Now, so mo ni ang atong account, mo ni ang atong MS Teams, no. Now, for the teachers para maka-create ka og maka-create ka og virtual classroom, you need to create teams, no. Kinahanglan ka mag-create yung kag teams, no. So, how to create? Of course, naa diri sa right side. Sa left side first mo anhi ka sa teams. In my case, daghan na kay kog na-create ng mga teams. Every now and then gakandak man ta og mga webinar. So, pwede ta mag-create og teams. Remember sa DepEd, dili ta problema sa MS Teams kay license ta. So, join or create a team. Pag click na ko join or create a team, muni mo gawas. Create a team, join a team with code. So, kung naay code, muni ang gamiton. Pero kay mag-create man ta og team, dinhita sa create a team. Click na to ning create a team. After clicking create a team, naatay mga selection. Select at type at team type. So ang iyang giingon diri class, discussion, group project, assignment. So siguro this time kini ang atong gamiton for the teachers para sa iyang mga estudyante. And then next is professional learning community. Sunod staff, school administrators and development. So kini pwede pud ni nato magamit for our school para sa mga teachers and also para sa ato mga school heads, no? Kini pwede nila magamit. Club, study groups, after school activities, kini pwede ni sa mga group sa students. Ato ang pilion kining class. Pag click na to sa class, we need to name our team nga gi-create. So example, grade 6 as man nga school akong gamiton diri. School. Ang name sa school tubod na lang or may nasulod sa akong ulo, tubod central, no? So you can type description sa imong gi-create nga team. Pwede ka moingon kini nga grade 6 ni siya math ni siya nga group. Click lang nimo next. After clicking next, you need to type sa katunang imuhang mga bata. Now, sir, how about wala may mga account ako mga bata? Unsaon Manila karon pagsulod?
awa may account. Kung saan man nila pag-participate sa ako ang virtual classroom, awa man sila account, no? So duha ka pamaagi ani. Either you need you create an account for your student. Unsa ni nga account? Kinahanglan lang ni siya og katong mga email, no? Email lang nila. Sampulan lang nako, no? Ang akong ikargang account is ako ang personal account ni siya. F14344 guest ra siya. Kay dili man siya kuha, no? Ang iyahang gigamit nga account dili man katong account nga sa DepEd. So click na ko add. So naa ni gawas na siya. You can also add teachers. Now, kining sa teachers pwede ka mag-add. Now, remember online naman ta. Online ang atong activity. So, how to monitor your kuan katong actual nimo nga klase? So, kinahanglan atong i-add po diri, pwede na to i-add diri ang account sa atong principal. We know that our principal na po sila kaugalingon ng account sa MS Teams. Pwede nimo ikarga din ha. You can also add di kuan katong mga supervisors nga gusto mag-monitor sa imuha. In this case, math may akong gigamit, pwede si account ni Ma'am Lorraine. Pwede niyo ma-add din ha, no? Sample lang tag usa, ang akong ikarga diri si Sir Edward na lang pod. Edward Taruc. Sa teacher ha, sa teacher dahil sa teacher. Si Sir Edward Taruc. Okay, add na ko si Sir Edward. So, naana siya dito sa sulod. Na-appeal na siya. Pero as teacher to siya. Dayon, ako ning i-close. Now. So, naka-create na ta og group. No? Naka-create na ta group. Kung atong i-check ang kining grade 6 tubod central na itulo ka dot. Diri sa kini siya na makita nato manage team, add channel, add member, leave the team, edit, no? Actually, in this case, kini nga part na diri, pwede na ta maka-start kung panalitan. Gusto na ta nga mag-start na ta sa atong activity. Gusto na ka nga imo nang magklase na mo. So, para ma-call up nimo imong mga bata, pwede ka nga kining dinhi sa right side, top right, kini siya, pwede nimo i-diretso click to start a meeting or to start a virtual class. Pag click nimo ana, all member ani nga group, ani nga team, makakita sila. So ang ilan na lang buhaton is to join, no? So akong sampulan, no? Sir Edward, makita nimo imong MS Teams? Yes, sir. Ka, no? Akong i-click niya. Meet now. And then, okay. Sir Edward, sulod. Ano po nga time, pwede po nimo nga naamaning ngalan ni Sir Edward. Na-ready siya, no? Pwede na nimo i-ask to join, panalitan wala pa siya. Pwede po nimo nga pwede po nga mo-click na siya dito, diretso, no? So, pag makasulod na, pwede na ka magsugod sa imuhang klase. Pwede na mo start sa inyong activity, no? Also, ato ibalik ha. You can also si Sir Edward. You can also create a meeting or actual class na adinhi, pwede gihapon diri. Example, ang imuhang next nga schedule is unsa man ta karon? September 30. 30 ba ta karon? 30. Okay. Thursday. 30 ta yan, no? 30 di nako kinomdom. 31 ugma. So, ang imong buhaton, pwede ka mag-schedule. Schedule a meeting. So, schedule ka. Click nimo schedule.
add title ka, unsa nga unsay title sa imong meeting? Science, exam sayo. Math class. Section butang ta lang A. Section A. Dinhi sa grade 6 tubod automatic na sila makakita kini nga group. But you can also add a kuan kung panalitan bitang wala ang bata wala siya account, wala siya email. Pwede nga imong gamiton dinhi ang imo sang personal nga account katong dili tong deped.gov.ph kanang personal lang gyud nimo either Gmail or Yahoo Mail. In my case, akong gamiton ang personal nga account. Okay. Then, schedule na ko. Akong i-change ni siya 31. Then, ang time. So, unsang orasa mag-start? Butanta mag-start mi 8:30 up to 9:30. So, 1 hour. No? 8:30 to 9:30. Your diri mo ni ang title. Then, diri ang date. Kini mo ni ang group. Kini mo ning gi-invite. No? Pag send nimo, gi-send nimo ang katong katong imong schedule. Pag adto nimo sa imong email, akong i-check akong email. Akong email. Okay, mo ni ang akong email. Pag-check na ako, press na ako akong email. Naanay ni gawas, grade 6 tubod math class section A. Now, naana dayon diri join Microsoft Team meeting. Possible na kay mga estudyante nga walay account or walay email. Wa gid sila naka-create. Wa po di mo nahimo or maybe kuan ni sila kani mga transferee. So imong buhaton, i-right click nimong join Microsoft Teams meeting. Copyhon nimo ang link address. Kini ha? Join Microsoft Teams meeting, copy link address. Try to create kung mahimo naagid kay group account, group chat group ninyo bisan sa Facebook na lang nga if in case na kay mga discuss na kay mga announcement sa ila pwede nimo didto mabutang dito sa inyong Facebook group before pa bitaw sa inyong actual nga class sa inyong actual nga virtual class i-paste to nimo nga link didto adto nga group. Mag-sample ko ha. Sample ta diri sa ebooks creator. So ako lang na siyang i-paste diha. Pag-paste na ko diha, pag-click na ko, tanan nga participants, tanan nga member ani nga group, pwede na siya mo click bisan wala siya account. Bisan wala siya nakarga nimo dito sa member. So sila tanan makasulod na sa ani nga meeting. Atong i-try. Join now. Okay, naana si Sir Edward diri ani nga meeting. No? Nisulod na siya. So, mo ni ang mahitabo. So kung daghan ang atong mga estudyante, makasulod sila. Now, careful sad ta. Tungod kay katong uban nga wala na to gikarga gi-added to as member ani nga group. Dili ni sila automatic mga sulod unless imong i-allow nga sila katong nga naa adto nga chat group makasulod. Ang imong buhaton kinahanglan nimo siya i-accept, no? Mosulod sila, they need an kanang kinahanglan i-admit nimo para makasulod sila sa imuhang class. Dili sila automatic nga moderitso lang. Admit nimo sila para makasulod sila sa group sa aning virtual classroom. So, pwede na din mo start sa inyong sa inyong klase. Now, ang advantage ani, especially kung naa na gyud sila kung panalitan mahatagan gyud nimo sila mga makarga gyud nimo ang ilang mga email
mga email dinhi sa ani nga group, dinhi sa inyong kini sa mga post nimo dinhi makakita sila tanan. You can post, pwede mo mag-chat, mga files, pwede ninyo dinhi ma-upload, class notebook, assignment, pwede na nimo mabutang diha, no? And then you can add more kuan dinhi. Pwede pa ka maka-add other pa nga mga data nga gusto nimo. Including the grades, no? Create a grade assignment to start tracking class progress. Pwede ka diri maka-add, no? So, actually, complete package ang MS Teams. Pwede na nimo magamit tanan. No, kini option lang ni siya para atong ihatag ang option sa teacher whether pwede siya mo whether mo gamit siya sa MS Teams or any other platform. Announcement na lang pod, advance info sa ato mga participants. Ang central office nag-create pod sila og kaugalingon nga platform nga pwede nato magamit. But this time ongoing pa. Dito pwede ka maka-create pod virtual classroom. Dito pod pwede nimo makabutang na ka sa imong mga schedule, and then makita na sa tanan if in case kung sa tong gusto mag monitor, kung i-allow nimo siya i-allow nimo siya sa ana nga group, pwede sad siya mo participate. So especially karon nga time nga some of our supervisors musulod sa imong mga online class, pwede sila ka monitor nimo. So I hope na atay na sabta nato on how to use MS Teams, actual usage sa MS Teams para magamit nato siya as a virtual classroom, no? So, nabay mga pangutana, sir, need pa ba i-install ang MS Teams sa phone sa mga bata nga walay email address? Okay, now, actually sa MS Teams, duha ka option na siya. Either mag-download sila sa application MS Teams or pwede nila gamiton ang browser. Pero sa akong nakita sa sa kanang mga Android phones, mga smartphone, naay application diha sa MS Teams. Pwede na nila i-download. And then kung gikarga nimo siya dito sa gi-add nimo siya sa gi-invite nimo siya sa group. So diretso na lang siya. Pero kung wala sila yung mga account, wala sila yung email, pwede ra nga i-type ra nila ilang ngalan, no? I-type nila ang ngalan nila para mailhan nimo na oy kining bataa mo dinhi si Juan dia Maria, si kini si Juan. So ingana lang. Siguro naka-observe mo every now and then na atay mga webinar. Sometimes dili na mo pangayuan og account, diretso na lang mo type sa inyong pangalan. So ingana ang gihimo nako para dili ta magka-problema sa paggamit sa MS Teams. Ang lang sa MS Teams na alang sa maximum number of participants na alang sa 250 participants in a meeting. So siguro sa ato pong klase sa actual nato nga klase, wa man po siguro usa ka klasihan nato mabot og 250, no? So dako na kay ni siya tabang nato, especially ang MS Teams libre ni sa tuwa sa DepEd. But you need to create you need to use your account sa MS Teams para maka-create kag ingani. Kung nakahinumdum pud mo nakagamit ang ga-present sa tuwa, katong naka-participate sa regional level nga seminar, then gi-introduce nilang MS Teams, ang ilang gigamit personal nila nga account. So naay mga modules sa MS Teams nga dili nila makita. But in our case sa DepEd, kumpleto na siya, makita na nato. So si Ma'am, okay, moto siya Ma'am Christine Capaw, tong nangutana. And then isa pa may lain, may mga questions dire. So, Sir Edward, naggamit na ba ka sa MS Teams? Masa imong ginagamit? Wala ka nakagamit?
Asa Wala pa imong po, sir. gigamit? Sa classroom, pag class, Yes. wala pa po ko ka-try Wala online. pa ka-try online. I-try niyo siya, Sir Edward, para Online pa. ma-try nimo. Iya, oo, kana sa sir. Oo. Ang pinakakuhan lang is dapat i-inform ni madaan ng bata kung asa nga platform mo mag-meet. So say for example Mm. kung sa MS Teams, so pa-download daan ng bata, free naman siya to download na sa Google Play Store or Mm. sa iOS Store. So free na siya, i-download lang sa bata daan para inighatag nimo sa link. I-click lang to sa bata and then notify lang ni ipakualan mo daat ang bata nga write your name para inig sulod niya sa classroom ikaw man ang mo accept adto, so imo pa siya para ma-accept nimo ang bata nga mosulod na siya sa imuhang classroom. Oh, yes. And also, if your schedule nakabutang dito nga mag-start alauna, dapat before 1 o'clock, dapat naana ka sa sulod. Kay kisa may mo admit, kisa may mo receive kung wala ka sa sulod. Basin o pagsulod nimo, late ka og 10 minutes, pagsulod nimo wala na ka estudyante. O no? Kinahanglan ang teacher kay ikaw may nag-create sa schedule, una ka gyud mo sulod. Pag-create nimo, oy, ang time nako mo start is 1 o'clock sa hapon. So dapat 12:45 na ko sa sulod kay base nung ako mga bata pa na kayo excited na kayo to participate in your class sa inyong virtual class pagkatapos pag-check nila, uy wala man si ma'am. Holiday ta karon. So absent si ma'am, no? So kinahanglan nga kung naka-schedule ka og 1 o'clock, dapat 1 o'clock. Before 1 o'clock nakasulod na ka. Okay? So, Sir Edward, sa imuha na pa ba kay question kay ang atong mga kauban, murag wala naman. Ana ay pangutana si Ma'am Flor de Lona Barcelona. Ingon si Ma'am, naay Oo. attendance ani Sir Flor. Actually Ma'am Flor de Lona Barcelona wala taga og attendance ani kini. Ato lang nigi nag-live lang ta karon para muhatag tag mga tip or mga kana idea sa ato mga teachers uban kay especially karon kabalo gid ta nga daghan gid kay ato mga teachers nga nanginhanglan og tabang as of now. So every now and then nga natin makita nga mga tool nga pwede magamit sa atong mga teachers, pwede ta mo live para atong ma-share sa atong mga uban nga mga teachers. So wala ta nangayo og attendance ani karon, no? Thank you kayo sa pag-participate, Ma'am Flor de Lona Barcelona. Sangay-sangay mo din ako ni kay Flor de Lona, ako Flor de Rick. So pare-pareha mi tuno. Good afternoon, John Anthony Lumusad. Good afternoon, Sir Duna Tamski. Good afternoon. So, Sir, mura og Sir Edward, murag mo man siguro to, no? I hope na patay Wala ma-create man nga naman. mga tutorial para atong ma-share sa atong mga kauban. And also to all kining atong mga viewers karon, please don't forget to unsubscribe sa atong account, and also ayaw kalimti si Sir Edward. Just search the name Edward Taruc and kato makita nimo ang iyahang iyahang YouTube channel. So para maka-follow mo, makasunod mo sa every now and then na ay himuon si Sir Edward, and then maka-check mo, ma-inform dayon mo. Naa siya pangutana pod, additional nga pangutana si Ma'am Christine Capaw. Dili lang siya compatible sa ubang phone, sir, na ay nag-feedback sa ako nga bata ana. Ah, Based sa ako nahibaw-an, compatible man siya kay sa Android na Asia. Ang sa kuan pod sa kining mga iOS pod, naaman pod kay ang kang sir sa atong SDS iOS man to iya ha. Naaman. Naaman maka-download man siya. Sometimes mo to yang gamiton. So naana siya basin lang og ang cellphone kuan medyo lower version lower siguro, sir. version siguro, or ang iyang memory, or sa baka basig puno na mo nang dili na siya kasulod. No, mo to siguro ang nahitabo. But you can always use the browser if in case pwede ka mo sulod sa MS Teams without using MS Team application. Uh,
Pero sa ako, na-try na ako na sa laptop or desktop. No MS Team application. Ako lang siyang gi-accept ang katong link, gi-click na ko ang link, and then gigamit na ko browser. Browser ang gigamit para makasulod ko sa sa activity. So walay MS Teams gigamit, browser lang ang gigamit nako. Browser lang. So, Ma'am Christine Kapaw, thank you sa imong mga questions. Nakatabang po ni namo Ay, another na pa. another question, sir. Oh, Sir Flor, good afternoon. How about those new teachers who have not yet an account in in MS MS Teams. Teams? Okay. Now, ang MS Teams karon, pwede mo request, ma'am, ay nga ni ang atong buhaton. First nga buhaton sa mga teachers nga wala pa MS Teams, you need to request for a DepEd email account. Ang first ninyong buhaton is your DepEd email account. You need to have DepEd email account para makakreatean mo og MS Teams account. Now, ang advantage nato karon kay na-approve na sa Microsoft nga hatagan og account ang atong regional office to create to approve request kanang mga request bitaw nato sa kuan. Okay. Request nato sa kana bitaw mag-reset sa password, no? Regional level pwede na ta ana, pero creation of MS Teams account especially for those new teachers central office paghihapon. Pero maybe this time dili na kayo bugat ni sa central office kini mga request creation of new account kay medyo ni minus naman ang request sa ilahang nga level kay ang mga receipt nga account regional level naman. So, ang buhaton lang sa Ma'am Rinili Ortiga, please inform the teacher to request first, ask her if she has di kuan katong DepEd email account. No? Kay mo mangguti gamito nato to request MS Team account. Actually, MS Teams account dili gyud na siya MS Teams account. Office 365 account na siya. Nahitabo lang ang MS Teams naa siya application na siya under na siya sa Office 365 account. Mo nang atong gigamit nga account sa MS Teams, account na siya sa Office 365. Okay? So, I hope natubag na to ang question ni Ma'am Rinili Ortega. Wala na ba? So, murag wala na, sir, no? Wala na, sir. Okay. So now, thank you sa tanan. Thank you sa atong pag-participate karong hapona. Anytime nga naatay mahimo or mag-create nga kuan, mga module or mga tutorial or mga tips nga pwede nato i-share sa inyo ha. Mag-live ta mo. Inform me sa inyo ha. Using social media, using Facebook para ma-inform mo na mag-live ta. Naay gikuan si Sir John Anthony Lumusad ni apa si I tried MS Teams using Netbook but unfortunately it did not run or work. I find Google Meet user friendly. Can I use it in place of MS Teams? Yes, you can use any platform, sir, nga pwede sa imo ha. Kini lang atong gihatag ning MS Teams para na mo'y option if in case ganahan mo sa Google Meet, then pwede anytime. Kung okay mo sa MS Teams, pwede. Basta unsay asa dapita ka hiyang ato tong siyang gamiton. Okay, ang purpose lang nato is to provide learning sa atong mga bata using this platform. So, kung okay ka sa ana nga platform, din diha ka. Okay? So, wala na. Wala na yung apas. We can use Google Meet man, sir, because we have premium account of Google. Okay, Sir John Anthony Lumosad. Okay. Thank you sa imong query, sir, ha? So, I hope kini nga mga information nakatabang sa atong mga teachers, nakatabang sa atong tanan. Thank you sa inyong pag-participate. Thank you sa inyong pag-follow.
anytime kung naatay mga usbon ako, anytime kung naatay mga new knowledge, new skills nga pwede nato i-share, nga pwede magamit ninyo, ato na siyang i-share. So, salamat. Sir Edward, thank you sa imong time. Thank you sa kay Thank you, Sir sir. Basin og kuan sir kanang naa na pud kay ma-create, please share this skill to us para daghan ang makat-on. Okay. Okay, Again, sir. salamat. Bye-bye Okay, mga sir. Thank igsoon. you. Thank you.